Ani ay bagong palisiya nga ipatuman sa Mandawi City una maklaim ang na-impound nga mga sakyanan. Seminaron una ang mga tag-iya sa di pa kini ipa-release. Ani ang report ni Nico Sereno. Seminar sa mga personnel sa team kini mga drivers ug owners sa mga nga-impound nga mga sakyanan. Usa ka oras nga lecture kabahin sa lagda sa trapiko ug sa kadalanan. Epektibo karong simanaha mipatuman og kabag-uhan sa procedure sa releasing sa impounded vehicles labi na kadtong nasita kay walay lisensya ang driver ug wala marehistro ang sakyanan. Katuyuan niini sa taga-team para mahapsay ang daan taliwa niining mga violations. Although, gipasayon na unta na mo ang kuan ang pagpagawas pero nagkadaghan man so mao ning nangita mi og laing mga pamaagi para ni sila ma-minus-minusan. So kini pinaagian ni masin lang ni nga makat-on sa ni sila kay mahasol mo sa ni sila ani kay man kaning moari pa sila gawa sa pag before nila ma-claim. Ang certificate of attendance ang ipresentar una pa ma-release ang impounded vehicle. Libre ra hinuon ang seminar apan magpa-schedule daan kay katulo ra himuon matag simana. Dapan sila Martes ato sa magpa-schedule sa police. Panlita ko kita maka-schedule karon nga week na makakuha tawag storage ka kuha na ka Sabado, Domingo, hanggang Lunes. Kailangan mo kuha sila nga first week. Kailangan mag-schedule gid sila. Kay freeze pa man nilang storage na. Pipila sa mga nasita og naka-seminar na nakasabot sa gihimo sa team ug nganong nadakpan usab sila. Kinahanglan gyud dadaon gid mo ang mga dokumento aron na kay ikapakita ug na kay mga aligasyon o sayop nga nahimo. Registro na ka. Makuha na po, kailangan na iparehistro para dili na maratol ug na mga operation. Uban ni Clans Gabutin, Nico Sereno, Balitang Bisdak.